Mr. Winnie Farmer Club. Usa ka taker, usa kaya nung totoo, usa kaya nung probinsyano, para na upanda sa iyang mga plano. Sayaw mo sa puntag sa diha, naglakaw ako sa tanan, mga yamok sa mga kahoy o mga sabotol sa akong tanglanan. Nagpahinumdum sa plasya, og walay kinutuban na gugma, gikan sa Diyos ang atong Ama sa kahitas. Mr. Winnie Farmer Club. Mr. Wingbin, paminawa ang akong kaagi. Kung ano na kamoy mga kaagi nga dili ninyo malimtan sa tibok ninyong kinabuhi, sulata ka na o ipadala din hini ning atong tulumanon ang The Life Story ni Mr. Wingbin. Mga kaigsuunan ko, gidasi ko kamo sa pagsulat sa inyong mga kaagi o ipadangat ni ning atong tulumanon ang The Life Story ni Mr. Wingbin. The Life Story ni Mr. Wingbin. Matag adlaw, alauna, hangtod alas 3 sa hapon, dinhi lamang sa inyong paboritong Facebook page, ang Mr. Wingbin, og makita usab og mabati sa atong YouTube channel, ang MWB Nuelorong Mr. Wingbin Channel. Busa, mga ka-MWB, dinhi na kita, og wayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel and hit the notification bell para updated sa mga updated ng mga upload video natin. Og simple guys, kung namina mo din sa atong Facebook page, ayaw mo kalimot usab sa pag-follow sa atong Facebook page, ang Mr. Wingbin. Diga na mayong adlaw kaninyong tanan. Welcome na usab din atong programa, ang The Life Story ni Mr. Wingbin. Tulay na usab nga istorya ang atong pagkasawaan karong hapon na mga KMWA. So ayo mo pagbiya nini ato ang tulumanon, karon nga lain na usab nga istorya nga ato ang makuhaan og pagtulunan. Okay, so dili na ta maglangay-langay no, ato nang sugdan kining usa ka sulatampo nga gipadala sa usa ka magtatampo na. Mr. Wingbin, paminawa ang akong kaagi. Kung ano na kamoy mga kaagi nga dili ninyo malimtan sa tibok ninyong kinabuhi, sulata ka na o ipadala din hini ning atong tulumanon ang The Life Story ni Mr. Wingbin. Mga kaigsuunan ko, gidasi ko kamo sa pagsulat sa inyong mga kaagi o ipadangat ni ning atong tulumanon ang The Life Story ni Mr. Wingbin. The Life Story ni Mr. Wingbin. Matag adlaw, alauna, hangtod alas 3 sa hapon, dinhi lamang sa inyong paboritong Facebook page, ang Mr. Wingbin, og makita usab og mabati sa atong YouTube channel, ang MWB Nuelorong Mr. Wingbin Channel. Busa, mga ka-MWB, dinhi na kita, og wayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel and hit the notification bell para updated sa mga updated ng mga upload video natin. Og simple guys, kung namina mo din sa atong Facebook page, ayaw mo kalimot usab sa pag-follow sa atong Facebook page, ang Mr. Wingbin. Sugo sa maayong pamatasan, Mr. Wingbin, maayong hapon kanimo, og ingon usab sa imong mga viewers, mga followers og subscribers dinhi sa imong social media platforms sa Facebook ug sa YouTube. Nahagit ko sa pagtagik nining akong sulat kaagi, Mr. Wingbin, tungod kay tiud-tiud na nako nga nakita ang imong tulumanon, ang The Life Story ni Mr. Wingbin. Kini akong kaagi, Mr. Wingbin, kabahin kini sa akong love life. Apan ang nakalahi lang ni Mr. Wingbin kay medyo makahasi usab o makahadlok ang akong kaagi. Tungod kay nasayod na ikaw nining akong kaagi nga mao ang Sigbin. Sa tinud lang, Mr. Wingbin, dugay ra unta na akong ipadala kining akong kaagi, kabahin ni ining akong love life o kabahin ni ang bahin sa Sigbin. Niadtong nag-viral ang imong video nga akong nakita nga usa ka tigulang nga imong gi-vlog. Mao nga nahagit pug ko sa pagtagik nining akong sulatampo o sulat kaagi, pamasin nga makahatag usab kining pagtulunan
ngadto sa imong mga suking tigpaminaw. Apan sa dili pa nako kini sugdan Mr. Wingbin, tuguti usab ako sa pag-greet sa akong mga mahal sa kinabuhi, labi na gayod sa ako ang mga igsuon nga nagapaminaw usab dinhi sa Ozami City o dinhi usab sa Clarin, Misamis Occidental. Itago lang ko sa pangalan Mr. Wingbin nga Robert. Sa pagkakaron, nagidad na ako og 55 anyos nga niya magpuyo sa Gango, Ozami City. Usa ako sa mga avid viewers, followers nimo o bago lang usab ako nakapag-subscribe sa imong YouTube channel. Mao nga nagpasalamat ko Mr. Wingbin nga nakakita o nakadungog ko sa imong advokasya tungod kay nadasig ko maminaw o mamati sa imong programa. O pasayloa lang ko nga dili jud ko mag-comment kaayo sa imong mga post tungod kay basin niyag masakpan ko kay magsulat ra ba ko sa akong kaagi. Kini akong kaagi Mr. Wingbin, sugdo na ako ni adto nag-edad pa ko og 25 anyos. Pwede ay nag-eskwela pa ko din sa among eskwelahan sa Gango Elementary School ni adto mga panahon na Mr. Wingbin. Unya lagi kay pobre man lang kami Mr. Wingbin, wala mamisakyanan. Mao nga ni adtong tuiga, dili na ko ilito ko kung saan tuiga Mr. Wingbin. Ni adtong mga panahon na mag-hike ra gyud mi ko mula ka mo eskwela mi. Og usan niya na kahigayon Mr. Wingbin sa diyang ka-hike mi paingon sa among eskwelahan, nay usa ka tigulang nga akong nahimamat diha sa daplin sa karsada. Ang usa ka tigulang Mr. Wingbin, nagedad na siya ni adtong panahon na og 85 anyos. Puti na kayo iyang ulo Mr. Wingbin. Unya natingala ko kay daghan kay siya mga binuhi nga mga iro diha sa daplin sa karsada. Unya lagi kay giuhaw man ko atong panahon na Mr. Wingbin, nihangyo ko sa tigulang nga mga tubig. Mao kadto nga gipainom ko sa tigulang Mr. Wingbin og didto ako nakita ang daghan kayo mga iro sa likod sa iyang balay. O pagkuman akong inom na ini Mr. Wingbin, maopoy akong nakitaan nga minguli gikan sa eskwelahan ang iyang apong babayi nga itago lang nato sa pangalan nga si Esterlina. Yato panahon na Mr. Wingbin, ang akong grado na itong panahon na is grade 3. Samantalang si Esterlina nag-eskwela una siya nako og grado. Ang iyang grado na itong panahon na Mr. Wingbin, grade 5 na siya. Medyo tigulang na dyan ko Mr. Wingbin sa akong pag-eskwela sa elementarya. Tungod lagi sa amo ang kapobrehon, sa among kalisod. Wala ko naka-eskwela dahil og sayo. Tungod kay ang akong mga ginikanan lagi wala may igong pa-eskwela. Kay lagi ni itong mga panahon na busy po sa panginabuhi ang akong mga ginikanan. Kaya di itong mga panahon na good Mr. Wingbin sa among panahon, musugot laman ang akong mga ginikanan o dili mo eskwela ang ilang mga anak. Kay matud pa sa akong mga ginikanan Mr. Wingbin, mas dagko man ganig lawas ang kabaw bisag walay grado. Mao na nga dili katingala Mr. Wingbin nga nasa akong pangidaron nga ng panahon na naapalagihapon ko sa elementarya. Unya pipili istorya Mr. Wingbin, ako kining naila-ila si Esterlina. Si Esterlina Mr. Wingbin, apo kini sa tigulang. Nga tigulang na kaayo, puti nag-ulo, daghan kayo mga binuhong iro. Mao na nga medyo nahasi ko Mr. Wingbin kay
Murag lahi man ang akong gibati sa dihang misulod ko didto sa iyang balay, Mr. Wingbin. Usa ni kahigayon, Mr. Wingbin, sa dihang adlaw kadto Lunes, sayo kay ko nga miadto sa among tunghaan, Mr. Wingbin. O Sister Lina, Mr. Wingbin, sayo usab siya nga miadto sa ilang room. Kay lagi basta adlaw Lunes, mag-flag racing man kami, Mr. Wingbin. Og dito akong akong na istorya si Sister Lena kabahin sa akong nakita dito sa iyahang lolo nga bahin sa iyang mga iro og sa iyahang kinabuhi nga tigulang naman kaayo si tatay apan abtik manghapon kaayo siya maglihok-lihok diha sa ilang panimalay. Wato, Mr. Wingbin, nga daghan akong mga pangutanan ni Sister Lena. Apan si Sister Lena, Mr. Wingbin, medyo nagdumili kini siya sa pagsaysay sa mga kinabuhi o kaagi ni tatay. Moto, Mr. Wingbin, nga wala na ako pugsa si Sister Lena kabahin sa akong mga gibati ngadto sa ni tatay. Moto nga akong gibuhat, Mr. Wingbin, sa panahon sa kahaponon, muhapit ko dito ilang katatay. Og hantod nga nasuod gid nako gani si tatay. Onya, dili lang si tatay ang nasuod nako, Mr. Wingbin, kundi pati na si Sister Lena. Kanunay na akong gika-istorya-istorya, gikaban kauban matag adlaw, hangtod nga miabot ang panahon, Mr. Wingbin, nga ning graduate kami sa elementarya. Unya, sa high school na kami, Mr. Wingbin, usa kay gayon ni ana, sa diyan didto ko sa balay ni tatay, kauban ako si Sister Lena. Adunay usa ka lagubo nga akong nadungog didto sa taas, sa sulod nga bahin sa balay ni tatay. Hastang kuyawan ako, Mr. Wingbin, ug unsay ning lagubo dito sa ilang kwarto. Tungod kay dinhira maminduhan tatay og si Sister Lena nang lingkod sa gawas nga bahin sa ilang balay. Og ang ming lagubo, Mr. Wingbin, wala man kini pakabanain ni tatay. Apan ako, Mr. Wingbin, grabe na ang akong gibating kahadlok. Usahay, Mr. Wingbin, daghang mga panahon nga mag-istoryahanay mi ni tatay nga magabin-an ako pagpauli. Tungod lagi kay maglami man among tabi ni tatay, kay ganahan lagi ko mamati sa mga kaagi ni tatay sa unang panahon, sa batan-on pa siya. Daghan kay mga tanghaga ang akong mabatian sa panahon sa kapunon sa balay ni tatay, Mr. Wingbin. Apan wala pagid ko naka-aninaw o unsa gayud ang mga butang nga akong madungog sulod sa balay ni tatay. Kay si tatay dili man niya pasagdan lamang ni tatay kung unsay ang mabati sa sulod. Unya si Sister Lena, usab ko na akong pangutanon bahin niini, dili man pud siya motug-an og unsay mga misteryo sa kinabuhi ni tatay, Mr. Wingbin. Mao kato pilay istorya, Mr. Wingbin, minlabay ang mga pipila ka mga katuigan hangtod nga nagkuluhiyo na kami, Mr. Wingbin. Apan Sister Lena, mao gyapon kami duha ra gyapon ang magkakuyog sa eskwelahan, kay gikan sa elementarya, sa high school hangtod sa kuluhiyo, kami duha ni Sister Lena gakuyog-kuyog ba mi kanunay
o kami gyud ang suod nga higala o real gyud mi nga friend. Dugay-dugay na dyan ang panahon, Mr. Wingbin, nga nagakaila mi ni Esterlina. Gikan pa sa elementarya, hangtod sa high school o sa college. Apan, usa pagid sa pag-abot na namo sa kolehiyo, Mr. Wingbin, aya pagid nako nahunahunaan kining mga butanga. Kining mga butanga mubati tagugma ngadto sa usa ka binuhat, Mr. Wingbin. Moto, Mr. Wingbin, nga usan niya nakaadlaw, Mr. Wingbin, sa dihang bakante kadto nga oras, impadayag ako ni Esterlina sa akong gibati ngadto kaniya. Sa taas nga panahon, Mr. Wingbin, gikan sa elementarya hangtod sa college, nakalitan si Esterlina sa akong gibuhian nga mga polo ngadto kaniya, Mr. Wingbin. Kay lagi naanad man siya nga magkuyog-kuyog lang mi kanunay matag adlaw nga daw sa sama ramig mga igsuon. Mao nga natingala si Esterlina, Mr. Wingbin, sa akong gilungatan nga pulong ngadto kaniya. Mr. Wingbin, paminawa ang akong kaagi. Kung aduna kamoy mga kaagi nga dili ninyo malimtan sa tibok ninyong kinabuhi, sulata ka na o ipadala din hini ning atong tulumanon ang The Life Story ni Mr. Wingbin. Mga kaigsuunan ko, gidasi ko kamo sa pagsulat sa inyong mga kaagi o ipadangat ni ning atong tulumanon ang The Life Story ni Mr. The Wingbin. Life Story ni Mr. Wingbin. Matag adlaw, alauna, hangtod alas 3 sa hapon, dinhi lamang sa inyong paboritong Facebook page, ang Mr. Wingbin, o makita usab o mabati sa atong YouTube channel, ang MWB Noelorong Mr. Wingbin Channel. O sa mga ka-MWB, dinhi na kita, o wayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel and hit the notification bell para updated sa mga updated nga mga upload video natin. Og simpre guys, kung namina mo din sa atong Facebook page, ayaw mo kalimot usab sa pag-follow sa atong Facebook page, ang Mr. Wingbin. Bakit Mr. Wingbin nga nakalitan gud si Esterlina sa akong mga pulong. Tungod kay sa taas kay nga panahon gikan sa elementary handod sa college, amot ba og ngano nga kalit pang kining minsantop sa kong hunahuna, Mr. Wingbin, nga gibati ako pagigugma ngadto kang Esterlina. Kung sa din nagkagyan, Mr. Wingbin, sa dihan nagkuyog mi naniod mi dito sa usa ka karinderya nga among pagkakanaan kanunay. Nausab akong panglantaw ngadto ni Esterlina, Mr. Wingbin. Daw gibati akong pagigugma ngadto kaniya. Og kulbahina mga akong gibati nga gusto na akong ipadayag ang akong gibati ngadto kang Esterlina, Mr. Wingbin. Apat tungod lagi kay tungod sa kataas sa panahon na nga nagkailanay minduha, dili jud lisod ang pagpadayag sa akong gibati ngadto kang Esterlina, Mr. Wingbin, tungod kay gikan pa sa among pagkabata hangtod sa among pangidaron sa college. Medyo tiud-tiud na jud kayo, Mr. Wingbin, og sayo na gid kayo nako ang pagpadayag nini ngadto kaniya. Mao ka Mr. Wingbin nga matod pa ni Esterlina, dugay ra pud daw kuno siya nga dunay pagbati nga ni kanako. Sa panahon nga ako siyang hatod sa iyang lolo. Aduna kuno siya mga panahon nga mingawon siya nga ni kanako, Mr. Wingbin. Apan matod pa niya, Mr. Wingbin, nagpaabot lamang siya sa akong pagdiskarte. Mao to, Mr. Wingbin, nga wala gi ko maglisod sa
hangyo o pagpadayag sa akong gugma ngadto kang Esterlina. Unya pipilay sugilanon Mr. Wingbin, nagasinabtanay giminduhan ni Esterlina. Og laktod pa ka istorya, gisugot dayon ko ni Esterlina Mr. Wingbin. Og kami gyud duha, nagkauyab giming duha sa wala magdugay Mr. Wingbin. Unya usay na niya kahigayon Mr. Wingbin sa dihang hapit na may graduate sa kolehiyo. Nagluya ang lolo ni Esterlina Mr. Wingbin. Nagsakit ang lolo ni Esterlina. O kanunay lamang kini Mr. Wingbin nga naglubog dito sa taas sa sulod sa ilang balay. Apa natingala ako Mr. Wingbin tungod kay si Esterlina dili man masugot nga mosulod ko dito silang kwarto. Tiyo-tiyo na gyud Mr. Wingbin nga wala na ako nakakita ni tatay. Tungod kay dili man lagi ko pasudlo ni Esterlina dito sa kwarto sa iyahang tatay Mr. Wingbin. Mako ta Mr. Wingbin nga medyo nang luod ko. Tungod kay taas na kayo ang panahon nga ilang gililong ni kanako ang mga misteryo sa kinabuhi ni tatay. Unya usay kayo niya na Mr. Wingbin, si tatay nagsagit kini og nagagulo dito sa taas sa iyang kwarto. Samtang nagistoryahan namin ni Esterlina na putol ang mong panagtabi sa ubos, tungod kay si tatay mingkalit man kinig syagit. O kunya tungod sa kahasi ni Esterlina Mr. Wingbin, tungod kay wala man sila ang kauban sa ilaha kundi iyarag yung tatay og ang ilang mga iro. Mao to Mr. Wingbin nga si Esterlina napugos gayud siya sa pag-abli sa pultahan og iya kong ipasulod sa ilang kwarto. Og dito Mr. Wingbin ako nakita ang usa ka hulagway sa hayop Mr. Wingbin nga makahasi kaayo. Nahadlo ko Mr. Wingbin sa akong nakita Mr. Wingbin. Apan ako lamang giptik up ang akong mga mata o ang akong mga bakba Mr. Wingbin sa akong nakita tungod kay usamang kini ka mananap Mr. Wingbin. Nga ako nakita didto tupad ni tatay. Matod pa ni Esterlina Mr. Wingbin mao daw kadto ang gitawag og sigbin. Og natingala ko Mr. Wingbin tungod kay daw sama man kini sa mananap nga nagatuwad nga naa tupad ni tatay Mr. Wingbin. Mr. Wingbin, paminawa ang akong kaagi. Kung ano na kamoy mga kaagi nga dili ninyo malimtan sa tibok ninyong kinabuhi, sulata ka na o ipadala din hini atong tulumanon ang The Life Story ni Mr. Wingbin. Mga kaigsuunan ko, gidasi ko kamo sa pagsulat sa inyong mga kaagi o ipadangat nining atong tulumanon ang The Life Story ni Mr. Wingbin. The Life Story ni Mr. Wingbin. Matag adlaw, 1:00 hangtod 3:00 sa hapon, dinhi lamang sa inyong paboritong Facebook page ang Mr. Wingbin og makita usab og mabati sa atong YouTube channel ang MWB Noelorong Mr. Wingbin channel. Usa mga ka-MWB, dinhi na kita
Og wayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel and hit the notification bell para updated sa mga updated nga mga upload video natin. Og simpre guys, kung namina mo din sa atong Facebook page, ayaw mo kalimot usab sa pag-follow sa atong Facebook page, ang Mr. Wing Bin. Nahasi kay ko Mr. Wing Bin sa akong nakita tungod kay si tatay nag-isa-isa man kini sa iyang mga kamot Mr. Wing Bin. Og mao kadto Mr. Wing Bin nga giduol na ko si Mr. Lina og akong gihunghungan og gipangutana. Og ngano nga si tatay nagpunay man siya isa-isa sa iyang kamot Mr. Wing Bin. Og matod pa ni Sterlina Mr. Wing Bin, kinahanglan daw nga dunay usa nga mudawat sa mga kabtangan ni tatay Mr. Wing Bin. Mao nga nag-isa-isa siya sa iyang mga kamot tungod kay matod pa dili daw magmalinahon or dili daw mabugto ang kinabuhi ni tatay o dili mamatay si tatay kung walay mudawat sa iyang kabtangan. Gibati ko kahadlok Mr. Wing Bin sa akong nakita. Og naglibog ko og unsay akong buhaton. E bisan gani si Sterlina Mr. Wing Bin, gibati usab siya kahadlok o kabalaka. Og naglibog usab siya. Gikan sa pagsakit ni tatay Mr. Wing Bin, mao lamang ang iyang gibuhat kanunay ang pag-isa sa iyang mga kamot. Hangtod na abtan lamang kinig mga 5 ka bulan. Si tatay bukog og panit na si tatay Mr. Wing Bin. Apan wala gyapon siya namatay. O gapunay gyapon siya isa sa iyang kamot. Kay di ay gusto niya nga adunay mga mudawat sa iyahang kabtangan. Usa na ni Mr. Wing Bin ang iyang binuhi nga Sigbin. Mao ko to Mr. Wing Bin kay tungod lagi kay gibati usab ako kaluoy ni Sterlina kay lagi nito panahon na gagwiting ni sa kolehiyo. Magpunay nin taon og kabilar in taon si Sterlina Mr. Wing Bin tungod sa iyang pagbantay ngadto siyang tatay. Mao nga nagsabot na lamang kiminduhan ni Sterlina Mr. Wing Bin nga kinahanglan gayud usa sa moa mudawat aron nga magmalinawon na si tatay ug mopanaw na siya. Mao to Mr. Wing Bin nga nakahukom si Sterlina nga siya na lamang ang mudawat sa kabtangan ni tatay Mr. Wing Bin. Medyo gibati kong kabalaka Mr. Wing Bin kung unsay mahitabo sa pagdawat unya ni Sterlina sa mao nga kabtangan ni tatay. Apan wala kami mahimo Mr. Wing Bin kay kinahanglan gayud nga buhaton kini ang pagdawat aron nga si tatay magmalinaw na. Unya tungod lagi sa tradisyon ni ini Mr. Wing Bin nga kinahanglan di ay gayud nga dawaton ay ipahibalo ngadto sa mga tao nga adunay usa ka binuhat nga pamilya nila nga nagsakit o himalatyon. Kay dili man day ko ni pwede Mr. Wing Bin nga ipadayag o ipahibalo ngadto sa kadaghanan. Gawas kon kini mamatay na. Mao ka Mr. Wing Bin nga sa dihang wala pagidawat ni Sterlina
adunay sulat nga nakita ni Selena diha sa alugnan, ilalom sa alugnan ni tatay. Mao kato dali-dali kining gibasa ni Esterlina Mr. Wingbin ug unsay unod nining mao nga sulat. O mao kato Mr. Wingbin nga dali kining gibasa ni Esterlina aron may bawaan og unsay mga sulat ni tatay or unsay iyang gibilin nga mga mensahe pinaagi sa mao nga sulat. Mao kato ang istorya didto Mr. Wingbin nga kinahanglan gayud nga dawaton ni Esterlina kay siya ra gayud ang bugtong apo nga naa sa iyang duol. Mao kinahanglan nga dawaton ni Esterlina ang iyang kabtangan aron nga magmalinaw na ang iyang kalag o mupahulay siya nga malinawon. Og lakip na ni Mr. Wingbin ang mensahe nga human ni Esterlina dawaton ang tanang kabtangan. Lakip na nini ang balay o ang ilang kayutaan o ang iyang mga hayop sa masakabaw o baka. Dawaton kini ni Esterlina Mr. Wingbin kay siya man maoy apo nga naa sa iyang poder. Mao to Mr. Wingbin nga pipilay istorya. Gidawat kini ni Esterlina Mr. Wingbin o namatay ang tigulang human na dawat ni Esterlina ang iyang kamot sa dihang giisa kini ni tatay iyang kamot o gidawat kini ni Esterlina Mr. Wingbin o nabugto andayon sa kinabuhi si tatay. Mr. Wingbin, paminawa ang akong kaagi. Kung aduna kamoy mga kaagi nga dili ninyo malimtan sa tibok ninyong kinabuhi, sulata ka na o ipadala din hini atong tulumanon ang The Life Story ni Mr. Wingbin. Mga kaigsuunan ko, gidasi ko kamos sa pagsulat sa inyong mga kaagi o ipadangat nining atong tulumanon ang The Life Story ni Mr. The Wingbin. Life Story ni Mr. Wingbin. Matag adlaw, alauna, hangtod alas 3 sa hapon, dinhi lamang sa inyong paboritong Facebook page, ang Mr. Wingbin, o makita usab o mabati sa atong YouTube channel, ang MWB Nuelorong Mr. Wingbin Channel. Usa, mga ka-MWB, dinhi na kita, o wayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel and hit the notification bell para updated sa mga updated nga mga upload video natin. Og siyempre guys, kung namina mo din sa atong Facebook page, ayaw mo kalimot usab sa pag-follow sa atong Facebook page, ang Mr. Wingbin. Mao kita Mr. Wingbin nga pipilay istorya na dawat gyud ni Esterlina ang tanang kabtangan sa tigulang. O wala madugay Mr. Wingbin, gihipos si tatay sa mga barangay official o dali kining naghipos. Kay grabe naman kayo kini kabaho Mr. Wingbin. O mao kadto Mr. Wingbin nga pipilay sugilanon, gihipos si tatay o kaming duha ni Esterlina ang mintik over dito sa iyang pamuyo o sa tanan niyang kabtangan Mr. Wingbin. Dako akong pangutana Mr. Wingbin o katingala tungod kay wala man gay mga parente, mga igsoon o laing mga anak nga miadtong ni tatay aron sa paghipos kaniya. Kundi kami lamang ang nag-assist uban ang mga silingan o ang mga barangay opisyal. Tungod kini Mr. Wingbin sa iyang katakos nga pinasahi nga abilidad. Mao nga wala gayoy mga igsuon, mga parente nga ming sapupo sa maong tigulang Mr. Wingbin. Bugtong si Esterlina lamang
ang milahutay ming padayon sa pagatiman sa maong tigulang Mr. Wingbin. Unya Mr. Wingbin, ang nakapahukurat nako nini Mr. Wingbin tungod kay may usa kay gayon ni ana Mr. Wingbin nga Sister Lina. Misakay kini sa iyang binuhi nga sigbin. Hastang kuratan ako Mr. Wingbin sa maong panghitabo. Apan si Mr. Lina Mr. Wingbin, naanad na siya ni ining maong kaimtang tungod sa iyahang apuhan Mr. Wingbin. Apan ako kalit akong nakuyawan o dili na ko anad ang maong panghitabo nga maong makita kini usa ka halimaw nga mananap nga gitawag natong sigbin. Mao to giistoryahan ako Sister Lina Mr. Wingbin kung buot unta dili unta kami magtinil ni ining maong kahimtang sa kinabuhi. Tungod kay gawas nga murag walay mga igsuon, walay mga silingan nga makighimamat o makigamigo, makigsuot. Dili usab ako komportable Mr. Wingbin tungod kay naa kanako ang kabalaka o kakulba sa maong kahimtang. Moto Mr. Wingbin nga wala ko'y nahimo Mr. Wingbin tungod kay mao man kini ang kapalaran ni Sister Lina nga magbuhi siya ni ining maong talagsaong mananap. Mao nga igo lamang ako sa paggiya o pag-uban ngadto kaniya aron nga ako siyang maubanan tungod lagi kay magtiayon naman kami Mr. Wingbin o dili na pud pwede nga ako siyang talikdan. Mao nga pilit ko Mr. Wingbin nga ako siyang giubanan o gisilbihan. Abi ni mo Mr. Wingbin, mga professional kami. Apan daw samara nga wala kami naka-eskwela Mr. Wingbin. Tungod dining among kahimtang nga nagbuhi kami nining maong mananap. Dili ko unta buot kini Mr. Wingbin. Apan wala ako'y mahimo tungod kay kabubuton man gayud kini sa akong partner nga mao Sister Lina. Aron nga mahimong mubo ang maong istorya Mr. Wingbin, ako lamang kining i-shortcut nga yatong tuig 2010 Sister Lina mipanaw tungod kay ang mao nga binuhi nga sigbin nahanaw man kini Mr. Wingbin. Siguro Mr. Wingbin wala ganahi ang mao nga mananap tungod kay wala man usab ako ganahin ni ini Mr. Wingbin. Mao siguro nga ming layas ang maong mananap. Og mao kadto Mr. Wingbin ang akong sulatampo nga akong ipadangat nining imong programa ang The Life Story
ni Mr. Wingbin. Mr. Wingbin, paminawa ang akong kaagi. Kung ano na kamoy mga kaagi nga dili ninyo malimtan sa tibok ninyong kinabuhi, sulata ka na o ipadala din hinining atong tulumanon ang The Life Story ni Mr. Wingbin. Mga kaigsuunan ko, gidasi ko kamo sa pagsulat sa inyong mga kaagi o ipadangat nining atong tulumanon ang The Life Story ni Mr. The Wingbin. Life Story ni Mr. Wingbin. Matag adlaw, alauna, hantod alas 3 sa hapon, dinhi lamang sa inyong paboritong Facebook page, ang Mr. Wingbin, o makita usab o mabati sa atong YouTube channel, ang MWB Noelorong Mr. Wingbin Channel. Busa, mga ka-MWB, dinhi na kita, o wayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel and hit the notification bell para updated sa mga updated ng mga upload video natin. Og siyempre guys, kung namina mo din sa atong Facebook page, ayaw mo kalimot usab sa pag-follow sa atong Facebook page, ang Mr. Wingbin. Mga no, mga ka-MWB no, ang kaagi ni Tatay Robert nga iyang gipadangat nini atong turmanon ang The Life Story ni Mr. Wingbin.